matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Pizza 19 ni buwan sa Pebrero ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, Mayor Siao gipasakan og kaso ni Congressman Rehencia. City Civil Registrar i-assess ang mga sayop nga birth certificate mo giyausab sa proseso og mga requirements. Bids and Awards Committee gipasidunggan tungod sa transparency niini. Sa kauluhan, Tariela og Marcolita nagkatinubagay sa House hearing sa isyu sa West Philippine Sea. Petisyon nga naghangyo alang sa 15 pesos nga fare hike sa jeepney Dunggon karong adlaw. Neya gipasalig ang commitment aron na makabot ang 100% nga electrification sa dili pa matapos ang 2028. Balita sa gawa sa nasod, mga katawhan sa Espanya niabot na sa 49 milyon. Immigration gitudlo ang pinakadakong rason sa pagsaka. Balita sa kinabuhing Kristohanon, gobyerno sa Nepal gikasuhan ang 17 ka mga langyaw nga Kristohanon tungod sa pagpangabig og kalag. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, kasong Anti-Graft and Corrupt Practices Act o Grave Abuse of Authority ang gipasaka nga kaso ni Iligan City Lone District Representative Celso Rehencia sa Ombudsman batok ang Iligan City Mayor Freddy Siao. Alayon kini sa gipahunong nga trabaho sa moderno nga merkado sa dakbayan. Buot ni Congressman Rehencia nga mahatagan og gustisya ang kwarta nga iya sa katawhan. Gitiguman sumala pag niya kini og panahon sa iyang administrasyon og 590 milyones pesos ang naa sa merkado apan gipahunong sa pagsulod sa Siao administration. Gibot niya ni Congressman Rehencia nga nakasakitan siya pag-ayo human na wala gitiwa sa sunod nga administrasyon ang naasoing proyekto. Gipadayag kung gipahayag usab ni Congressman Rehencia nga nag-inusara lang nga gikasuhan si Mayor Siao tungod sa dili sumala pa mahitabo ang pagpaundang kon walay instruksyon gikan sa mayor. Giauhag sa City Civil Registrar kadtong adunay problema sa ilang birth certificate nga moadto lang sa mobile registration sa Robinson sa Atrium sa Pebrero 20 ug 21 ning tuiga aron ma-assess ang ilaang dokumento ug magihan sa requirements og paagi sa pagkorehir sa sayop. Dalon lamang ang kopya sa birth certificate nga gikan sa Philippine Statistics Authority. Mutabang ang City Civil Registrar ni atong adunay sayop nga spelling sa ilang mga pangalan, legitimation, affidavit, to use surname of father o uban pa. Lakip na niini ang adunay problema silang dokumento sama sa marriage o death certificate. Sumala pa ni Lorelai Canto, ang registration officer 4 sa City Civil Registrar, nga adunay lain-laing kinahanglanon nga mga requisitos depende sa problema o ipausab sa kliyente.
gipresentar atol sa flag raising ang pasidungog nga nadawat sa Bids and Awards Committee gikan sa Government Procurement Policy Board o Association of Records Officer and Archivist Incorporated. Sumala pa ni Darwin Manubag, ang City Administrator, nga gipasidunggan ang BAC tungod sa ilaang pagpaningkamot nga mahanay ang mga dokumento nga ipasa. Nagpasabot kini nga adunay transparency sa mga transaksyon sa LGU ubos sa pagdumala ni Mayor Freddy Siao. Ang pasidungog gidawat sa lokal nga kagamanan ni atong Pebrero 12 ning tuiga dito sa La Carmila de Boracay Resort Hotel sa Aklan. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkarelaing gulas pamantalaan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Nagatubang sila si Sagip Party List Representative Rodante Marcolita og Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Jet Ariela sa pagdungog sa House Tri-Committee kalabot sa pahayag nga gama-gama lamang ang West Philippine Sea. Una nang nahitabo ang tinubagay sa duruha sa pamaagi sa mga gipagawas nila mga statement. Alang sumala pa kang Marcolita, dili angay ipamugos ang paggamit sa West Philippine Sea aron tumbokon ang kadagatang ana sa kasagpang bahin sa nasod. Lakip na ang mga features nga giangkon sa China. Alang usab kang Tariela na tingala usab siya sa kongresista nganong dili kini pwedeng pagangalanan o kung una na siyang kung unsay iyang rekomendasyon ini. Gipamugos nini nga mismong ang Kongreso ang nagpaligon sa Philippine Maritime Zones Act og asa walay misupak o nag-abstain sa boto. Gipatinausab ni Tariela nga wala niya partikular nga gitawag nga traidor ang magbabalaod. Tokeon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB karong adlaw Pebrero 19 ang petisyon sa transport sector nga patasan ang minimum jeepney fare ngadto sa 15 pesos. Sumala ba kang LTFRB Technical Division Head Joel Bulanos, ang naasong petisyon mao ang kanhi pa nga nakaung-ong niadtong 2023 kung asa naghatag lang ang board og provisional increase sa naasong tuig, nagpabilin pang mitaas sa presyo kung nitaas ang presyo sa fuel og gisingil nga pamasahe sa 17 pesos. Gikan niadtong Oktubre 2023 ang minimum fare lang sa traditional jeepney ang ana sa 13 pesos samtang 15 pesos usab ang minimum fare alang sa modern jeepney. Sumala pa sa LTFRB, nasabtan niini ang mga hagit nga giatubang sa transport sector ug ang panginahanglan balansihon ang fare increase ug ang impact niini sa mga commuter. Una nang gisulti sa board ni atong Enero 21 ning tuiga nga girepaso na nini ang fare hike proposal. Gisiguro usab sa LTFRB nga padayon kining magpahigayon og public hearings og mga konsultasyon aron masiguro ang transparency og inclusivity sa pagdesisyon alang sa fare hike. Gusto sa National Electrification Administration NEA nga maserbisuhan ang tanang household o mga kabalayan sa tibok nasod sa dili pa matapos ang 2028. Sobling gipanguluhan sa NEA ang panagtigom ilalom sa local total electrification roadmap aron ma-update ang nasong target. Kinatibok ang 151 ka mga representante gikan sa lain-laing mga electric cooperative sa nasod ang mitambong aron tukion ang naasong plano o tumbukon ang mga mahimo pang inisyatibo aron makabot ang target. Sumala pa sa NEA, gusto niining matabangan ang electric cooperative
nga abton ang mga lagyong lugar aron tanang mga kabalayan makabaton og supply sa kuryente aya matapos ang tuig 2028. Laki posab sa gisgutan nini mao ang pagmugna og bag-ong estratehiya og kolaborasyon alang sa pagpalapad sa power services sa ilalom sa franchise area sa kada kooperatiba nga walay mabiyaan nga mga komunidad. Ang 100% nga electrification target ang usa sa mga prioridad sa kasamtangang administrasyon. Gisiguro usab ni NIA Administrator Antonio Mariano Almeida ang bisan paman nga usa kini kadakong hagit ang kaya kining abton sa tabang sa mga electric cooperative o kagamhanan. Dugang pa ni Almeida nga gusto nga ang NIA mag-serbisyuhan ang tanang mga Pilipino o makabaton kini og maayong kalidad sa elektrisidad. O karon sa balita sa gawas sa nasod, niabot na sa 49 milyon ka mga katawhan ang kasamtangang nagpuyo sa nasod sa Espanya. Kaniadto ikaupat nga bahin sa tuig 2024, nadungagan ang 115,000 ka mga katawhan ang nasod tungod sa mga imigrant. Nataho nga 1/5 sa mga katawhan sa nasod gilangkuban sa mga imigrant sa nasod. Dugang pa sa nasong taho ang mga imigrant gikan sa mga kanasuran sa Latin America, Ukraine ug Italia. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gipasakaan og kaso ang 17 ka mga langyaw nga mga Kristohanon human nga mapalgan nga adunay kalabutan sa pagpatukod kon pagpanukod og isa ka tigumanan sa nasod sa Nepal. Ang nasod mga langyaw nga Kristohanon gikataho nga nakalapas sa anti-conversion law nga gipatuman sa nasod tungod kay giakusahan sila nga nangabig og kalag sa mga katawan. Sumala pa sa balaod sa Nepal, makasinati ang mga langyaw og deportation og entry ban ang mga langyaw nga nangabig og kalag apan mapriso gikan sa 3 hangtod sa 6 ka tuig ang mga Nepalis nga nagpakaylap sa tinuoang Kristohanon. Tungod sa nasong balaod, gigamit kini nga oportunidad sa mga Nepalis aron nga ilutoson ang mga Kristohanon. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang share line padayon makaapektar sa dagan sa panahon sa eastern section sa northern ug central Luzon. Northeast monsoon o hanging amihan padayon makaapektar gihapon sa northern Luzon, intertropical convergence zone ang padayon makaapektar sa dagan sa panahon sa southern Mindanao. Ang mainland Cagayan, Isabela, Quirino, Aurora, Cordillera Administrative Region ug ang ubang bahin sa Cagayan Valley, Zamboanga Peninsula, Palawan, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Eastern Visayas, Caraga, Sorsogon, Davao Oriental, Ilocos Region, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod nga Pilipinon ang makasinati gihapon karong adlaw sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa ginagmay mga pangulan-ulan kini epekto sa share line, easterlies, intertropical convergence zone og hanging amihan. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 23 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganihan sa alas 6:18 ug mosahop unya sa alas 6:02 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, pit dyan sa balitang lokal ko ni Island. Sa ato station manager Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nunibi. Magpasalamat og moingon, mayong buntag, iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.